Magsemento sa Farm to Market Road sa Purok 2, Barangay Upaw, Dapitan City, hapit na mahuman. Dawato nato si Lorvie Cabilin sa dugang detalye. 290 meters nga farm to market road gikan sa National Highway Road Junction hangtod sa hanging footbridge approach dinhi sa Barangay Upaw, Dapitan City ang gisemento karon sa probinsya. Kini makahatag unya og dakong kausaban ug kahamugaway sa pag-agi sa mga lumulupyo. Hapit na mahuman ang pagsemento sa 290 meters nga barangay road gikan sa National Highway Junction Road hangtod sa hanging footbridge sa Barangay Upaw, Dapitan City. Kini pinaagi sa balor 1.58 million nga proyekto sa kagamhanang probinsyal ubos sa liderato ni Governor Roberto Uy. Si Barangay Kagawad Carlos Albon Sr. ang mipadayag sa iyang kalipay sa maong kalambuan nga gipaabot sa probinsya. Gipang hinaot sab niya nga masemento sab ang sumpay niini nga barangay road sa tabok sa tulay sa Purok 5, Sitio Sina, Barangay Upaw. Sa kadugay nga gipangayo namo mga 5 years ni akong gipangayo nga project sa una. Wala gid matuman. So karon dako kong pasalamat ni Gob Berto Wayoy nga sa pagpangayo namo wala gid malangan usara ka bulan og 20 ka adlaw naabot ta dayon. Ang aksyon sa mga tao dako sila kalipay nga naabot na gyud. Ipapirma na ako ang mga tagiya sa yuta ani dayon ang akong purok sa Purok 5 sa Upaw. Pasalamat kay guys lang dako nga natuman na gyud dayon ang akong purok 5 sa Barangay Upaw. Ako na pong pangayoon sa Purok Upaw Sinab. Ako na pong pangayoon ni Gob nga matagaan na pud mi dayon sa madali nga panahon. Nagpasalamat po si Barangay Kagawad Sosimo Dakipil tungod kay gipahatan gyud og pondo sa kagamhanang probinsyal ang maong gihangyo nila nga proyekto. Sumala niya nga usa kini ka farm to market road ug makabenepisyo niini ang mga lumlupyo, ilabi na ang mga taga-sitio Sinab diin daghang produkto sama sa kopra ug lagutmon. Kanini ang concreting ako nang pangayo ni Gobernador Oy tungod kay ang gilantaw ang taga-sitio Sinab, Purok 5 tungod sa kadaghan sa ilang mga kabalayan diha na mabenepisyo pud sila ani pag-agi. Yung kanini farm to market road man ni daghang mga produkto dito sa Sinab nga mga kalubihan, kupra, mga lagutmon. Di na pud maglisod ang mga sakyanan nga mutagbo diri sa ilang mga produkto. Dugang sab nga gipasalamatan sa Kagawad ang napahimusla na nga 700-meter road concreting sa sitio Nituan, solar streetlights ug jetmatic pumps nga puros mga proyekto sa kagamhanang probinsyal. Daghang kayong salamat Gob sa imong gihatag nga proyekto. Ikaduha na ning nga project. Segunda na dito sa Nituan nga imo pumingitagaan og 700 meters concreting gihapon. Dili lang kani nakapangayo ko nimo og solar, 4 ka buok gani nanapoy imong gisaad nga 5 additional mga jetmatic, nakapangayo na ko nimo og pulo, dayon na po imong idugang nga 3. Daghang kayong salamat Gob. Gikan dinhi sa Purok 2, Barangay Upaw, Dapitan City, Lorvie Cabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Shariza Haralve alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan.